Okay, maayong gabi mga higala amo mga suki o mga pinalangga ang ating paminaw dinhi sa Tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, amo kamong gina-welcome ini nga Tulumanon, ang Jesus is our hope. Din kini nga Tulumanon magahatag kini kanatog mga kasawuran, mga pasidaan og mga pagtulunan nga nagsukad sa balaan nga kasulatan nga makapahimo kanatong andam sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Jesucristo. Jesus is our hope. Okay, mag-ampo ta mga higala. Amahan mo nga naa sa kahitasan sa mga langit nini nga kagabhion o Dios. Ania kami nagakalipay sa pagpasalamat kanimo. Nining lain usab nga higayon nga imong gihatag kanamo, din kami makatuon na usab og magapamati sa imong mga pulong. Tuguti o Dios nga ang balaan nga espiritu imong ihatag kanamo aron kini mo'y magpasabot kanamo, amo masabtan ang kamatuoran nga magahatod kanamong tanan paingon diha sa imong sabakan. Mo'y among gihandom nga kon mobalik si Ginoong Hesus, walay isa namo nga malaglag, kami untang tanan makapuyo niya langit nga imong giandam alang kanamo. Karong gabi na nagampo kami sa pinasahi tungod kay doon na kay daghan nga mga anak karon, mga tigpaminaw sa radio nga dunay giantos nga balatian sa ilang panglawas. Ang uban ang as mga tambalanan, ang uban ay mga tambal ginatumar, mga maintenance. Naghangyo kami kanimo o Dios, hinaot pa nga ikaw magpanalangin sa mga tambal nga ginadapat sa ilang mga balatian nga makatangtang unta sila mga sakit aron mabatnan ang himsog nga panglawas sa matag usa. Kay mo'y among gihandom nga mayong panglawas among mabatnan sa tanang panahon samtang kami nagapaabot ni anang duol nga pagbalik ni Ginoong Jesucristo. Nagampo sa kami sa pinasahi, dunasag kay mga anak, mga tigpaminaw ning panahona nga adunay problema sa pamilya. Ginikanan ngadtos mga anak ngadtos ginikanan, bana ngadtos asawa ngadtos bana. Tungod kay ikaw man ang Dios sa kalinaw, hinaot pa nga imong tagaag makasulbaran ang mga suliran sa ilang kinabuhi. Nga ba na mga financial problem among gitugyan kanimo tanan. Hinaot pa o Dios nga sa mga panginahanglan sa imong makatawhan ning panahona, hinaot pa ikaw magasangkap. Ug nagahangyo kami kanimo nga panalangin ni usab kini nga radio station ihatag ang maing kondisyon sa tanang makahimanan niini aron sa ngunana mahimo kining galamiton usab sa paghatod og mga mensahe pulong sa Ginoo nganha sa daghang mga katawhan. Nining gabi na nagakalipay kami sa pagpasalamat kanimo o naghangyo kami nga imong tubagon ang among mga pag-ampo. Amo kining gisalig nga madawat sa ngalan ni Ginoong Hesus nga manuluwas. Amen. Okay, atong gina-welcome no ang atong tanan nga makahigalaan kutob sa naminaw karon o naabot sa labyog sa ato nga broadcast. So ato nga gina-welcome sa ato nga tulumanon karong gabi na sa Jesus is our hope. Pwede na higala, maginahinay mo og type diha. I-send din kung naamoy mga panimbaya, naamoy mga greetings, mga birthday greetings, or kaha mga anniversaries. So ato nang gina-welcome. Ipadangat ta din aron ato nang mabasa o ato sa nang mapadangat ngadto sa inyong mga loved ones, inyong mga friends, mga brothers o mga sis. Ato nang ato nang basahon makahigalaan no. So amo nang pabuton o niya kung aduna mo'y pangutana diha nga nasa inyong manahuna mintras wa pa na ninyo malimti. So mahimo nga inyong i-text namo din ni Brother John or pwede ari sa atong comment section sa Facebook no. So atong gina-welcome. So tanan nato nga mga listener sa radio, kutob sa naabot sa broadcast karon sa radio, okay? Maabot din natin programa diha sa Negros Oriental, Occidental,
o niya ang programa sa radyo, ang tingog sa ato nga radio madungog sa diha sa Biliran, diha sa Masbaa, diha sa Leyte, o dinhi sa mainland Cebu, sa north portion. So kamuntanan ti paminaw sa radio, amo na nga gipasalamatan o niya gi-welcome mo na mo sab karong gabi na. Og sa tanan sa nato nga mga viewers sa Pilipinas o uban pang nasod sa kalibutan, kinasingkasing po na mo higala nga gina-welcome ang inyong pagpakig-uban karong gabi na. O niya palihog lang pod, di nato kalimtan sa pag-share mga higala ngadto sa ato mga friend ang ato nga programa no para nga daghan anak makapamati o niya daghan mabless sa pulong sa Ginoo nga atong pagahisgutan dinhi sa atong programa. O niya atangin ninyo alang sa atong mga pinalanggan tigpaminaw katong mahiligon nga mohatag og dugang tubag. So atangin ninyo ang pangutana nga basahon karon. Unya kung naamoy may katubag, so i-text din namo ni Brother John, pwedeng inyong i-chat din sa ato nga comment section mga higala aron ato nang mabasa ang inyong mga contribution. Okay, sa pagpadayon sanahan, ito no, ibalik na ako, akong ihatag ang panahon ka Brother John. Brother Level, well, mga higala, good evening og kumusta? Maayong gabi sa inyong tanan. Suring medyo nalaita og pipila ka mga minuto sa atong oras atong programa tungod kay dunay mga insidente, mga kakulian nga ato usahay magian din ha sa dalan samtang tanagdagan. Maunay hinungdan nga di mapudta gyud maka inunta bisag ang uban mo na akuan pero dili kaya sa atong dughan pod nga ato na lang yung agian igo lang naton tan-awon ug ikaduha pa labi na gyud ug kita mo ay matungdan sa mga insidente diha sa karsada kay di magina maiwasan mo na usahay doon na tay mga kalangan nang suri kayo. Well, kumusta mo diha may gabi sa tanan. Okay mga higala, sa ato nga naandan sa dili pata mo adto sa pinakambin portion sa ato nga programa, ato sa ning tan-aw nini ang ato ang kuan, ato ang cellphone aron maibana ni og kuan maibana ni og saan niya kanana ang pipila lamang ka mga text message dinhi sa atong cellphone. Well, lang sa mga nanagtawag no, sorry gyud kayo nga wa ko ni sa inyo makatubag tungod kay nagdaga na ang motor unya ang tong cellphone suldi sulod sa bag unya dili nato makuan, dili nato ma-entertain. So ni ay kuan kanana ang 7 missed calls nga akong na-receive. So possible nga dunay nanawag ani unya wa gid nako gyud makuhigayon tubag tungod kay nagdaga na ta padung diri unya ang atong dagan kusog-kusog tungod kay ang atong oras may atong gigukod. So I'm very sorry nga wa ko makatubag sa inyong mga tawag. Well, niya tay text nga basahon. Okay, daghan man kaayong mga mahimo gyud tinuod nga rason o katarungan nga wa gyud kamatuoran mahitungod na og Sabat. Unsaon ta man gyud ang tao magpili man gyud sa pagsupak kaysa pagsunod. Salamat sa pagbasa si Edgar Deni. Okay, dagagay salamat Brother Edgar. Well, niya tay basahon dili man tingali gyud pod tinuyuan sa tao sir. Sama pananglitan namo nakamatngon mi og buot Domingo man gyud ngani ang akong lula mananabtan man to unya kada gyud to Domingo mosimba gyud to siya unya mauman gyud na ang among namatan og mahayag sayop di ay mi ana. Okay, kaniadto tingali sa wa pa mo kadungog kay bao sakto mo sa inyong bahin pero kay nakadungog na mo nahibaw na mo diha magsugod nga nasayop gyud mo. Gawas lang ka og inosente mo sa unang panahon ng inyong gibantayan Domingo, inosente mo wa mo kay bao. O dunay mga mahimong konsiderasyon kung ang tao mo ipasultiyon kay sa wa mo kay bao.
Pero sa diha nga nasayod na mo, sa dihang nahibaw na mo, huna-huna ako nun ninyo kung husto pa baghapon mo, unya inyo pagyud na nga gipadayunan nga nahibaw naman mo nga dili na maoy gisugo sa Ginoo. Last text nga ato nga basahon kay magkuanta kay ni ay inunta lang paluap nga atong hisgutan ron. Maayong gabi sir, pangutana man ni, so dili lang usa nato ni entertaino ni nga pangutana. Well, mga higala aron di gid ta makakonsume og taas-taas nga oras kay ato ning habulon nga human tani og tubag ron ning gipaluap nga pangutana. Ato sa nga ipatan-aw ni Brother Libby ang ato ang monitor aron atong mahibaluan kung diining lugar o diining dapita nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So moadto ta mga higala sa pagtagad no ato ning tagaan og higayon o panahon ang pagbasa ni ining pangutana nga gipadala dinhi o kani mga mensahe nga gi-send sa atong mga kahigalaan ato ning basahon as comment section. Okay, ni si Sister Nonahane Monterde Punay, mayong gabi Anha Kuya Libby og sa tanang listeners. So may gabi Sister Nuna Hani Monterde Punay. O niya po si Joseph Lagarisa, maayong gabi mga brad. So good evening also Brother Joseph. Niya po si Brother Ronelo, mayong gabi sa mga kaigsuunan, makanunayong naminaw og sa mga nagview karon og maingon usab kaninyo Brother John og Kuya Libby. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. Niya po si Geraldson Dumandan. Ang iyang mensahe, hello. Good evening po Bro John o Bro Lib. So good evening also Brother Geraldson. Niya po si Brother Rufino Moreno. Gasen siyag mga gapadala siyag mga heart o kamot nga nagpray. So salamat yung kayo Brother Moreno. Niya po si Eljon Tonyakao Nidja, Elizabeth Mariket Edar. Ito yung tanaw niya ining mensahe. Mayo na usab nga gabi kaninyo diha Brad Lib o Brad John. Dia naminaw na sadmi ang nagkupot sa cellphone si Mama. Si Mama dili gustong magubot kay disturbo kuno. Yung mama mi nagubot gunit cellphone. Okay, kanang ingo pasabot na nandili gustong magubot, dili gustong langas. Okay, disturbo kay tinuod man na og na kay gipaminaw nya naa po din hay mga naglangas-langas, disturbo gyud na. Pero kanang dili gustong magubot og naginuton gina murag ibang usapan na yan kung sa Tagalog pa si Mama dili gustong magubot kay disturbo kuno buot pasabot dili gustong langas kay disturbo ang pagpaminaw. Okay, salamat sa tanan taga Nazaret. Okay niya said si Sir El Tonyakaw Nidja on behalf of NWCD Northwest Cebu District, we invite you sa atong third quarter association gathering sa San Remigio Sports Complex karong Sabado. Atong pahinumduman atong makaigsunan dinhi sa Northwest Cebu District under ni Pastor Hile Duliberio. Karong Sabado ang association meeting ana i-held sa complex sa San Remigio. Anya niya po si Merlin B. Derder, I'm watching. Salamat kayo. Anya niya po si J. Marie Kalapuan, nagpadala po siya tulo ka kamot nga nagpray o kasing-kasing heart yang gisend. Salamat kayo Sister J. Marie. Anya niya po si Sister Edeline Monies. Maayong gabi sa inyo diha og sa tanang naminaw. God bless. So God bless also Sister Edeline Edeline Monies. Thank you kaayo. Aniya ato ning tagdon mga higala ang
pikas nga screen ato ning tan-aw ng ato makahigalaan nga Kadali Nag-light. lang Brother sige, Brother Lipe John. kay si Sister Edeline. Sister Edeline, mangayo gyud ko og sorry, normal na gid siguro sa taong masayop kaning pagkasayop. Kanang gitawag og kuana siya kanana ang tinuyuan og dili tinuyuan kaganina sa kakusog sa ulan didto sa amoa. Ang envelope nga akong giandam nahabilin didto sa akong study table. Wa hinuon nako madala ngani nag-raincoat pa ko padulong diri kay ulan gihapon pagikan nako. Ang salaktod pagkasulti, okay ra unta ato nga isukap diri sa ako ang raincoat, ang envelope. Kaso lang gyud nalimot lang gyud ko to ato sa akong study table sa terrace sa balay nahabilin ang envelope. Importante ra ba gyud kay na gikinahanglan na ni Vader kanang Lia. Mader, pasayloang imong anak Mader nga nasayop ay lang intawag kog bunalay Mader. Sorry gyud kay gi-ready ko to pero saon man nalimtan man gyud. Okay, ato ning tanawon mga higala no. Kalimutan si Sister Dylan di ni mo niyang anak ni sister ni Mads Lia Muñez no. So dito sa Koganiha sa istorya sa dito. O niya aritos mga naglaik mahigala ni si Ronilo Itang ni apod si Sayaang si kuan man ni si Brother Mario Alquizar. O niya apod si Carlos Miris Lumapak, Basilio Tiro Notario Junior, Joseph Lagarisa, Abner Dualio, Irene Sanglitan, Elmudam Flores, niasad si Clotelda Sihodo. Anya niyas nati. Igsuon ni Sister Bilin Hista, no? Salamat igsuon. Kini si Clotilda Sihodo. Yes, Igsuon ni Sister Bilin. Igsuon na Sister Bilin unya. I'm happy to say nga ang bana ni Sister Bilin Hista og ni Sister Clotilde Katong na-baptize ni Smugo. nagdungan pud sa pabautismo. Unya dugay magina nilang inampo sa Ginoo. Kada gabi gito sila diri sa diri spring sa atong wali kada gabi. Joby Espinido. Okay, niasad si niapod si Nati Desamparado Tadlas sa Bantayan Island. Natumo nakita ni si Michelle Dada Tribunalo. Niapod si Alex Orhil sa kuan dito ni sa Ormoc ni. Niya ato ni tanawon ang mga nag-heart niya si Edelberto Higante Sumalinog, Brad Eddie. Niya po si Kalimaco George NG, J. Marie Kalapuan, niya po si Maryphil Vargas, Siring Ripaha Hedukyo, niya sad si Kian Mi, The Real Derder, Carilyn Marikit Galyares, si Burns Katakes, Vincent Itorma Bistar, niapod si Scout Ranger Senior Sir Isagani Aratsya, niapod si Jerry Anailon, ani Anuna Hani Monterde Punay og si Jenny Rama Fermin. So mo ni ato mga nakita no dinhi sa pikas nga screen ato nilang taon ang isa ang pikas nga screen. Okay, ato ning tanawon ni ato nakita si si Brother Remelito Sigarino or Brother pray, may gabi may mo na pray uban sa imong pamilya pray. Niya nagpadala siya tulo ka kamot nga nagpray. Salamat kaayo Brother Remy sa inyong pag-ampo sa ato nga programa. Niya sa gihapon niya si Sister Clotilda Sihodo. Okay, as of this time mao ni ato nakita pero karong taon ang inyong mga mensahe galang, inyong isend ato ng tagdon niya, ato ng basahon
So ang panahon akong ibalik ni Brother John kay adto ta sa pagbasa sa pangutana nga entertainon karon nga gabi. Brother Okay, John. okay, daghang salamat Brother Libby. Kagabi Brother Libby ato tong gitubag tong pangutana nga diha sa imo nga kanini ang pangutana gikan kang kuanto Mrs. Siring Ripaha Hidokyo, no? Og unya born again man to siya sa una. Naabay mabasa sa Biblia nga giwala na ang adlaw igpapahulay. So kagabi ato tong gikuan ato tong gipasabot o gitubag. Well, kagadinang kuan buntag dunay ning abot nga text. So ang ako nga gitiksandaan anang gabi nangayo na lang kog sore nga ni ay pangutana nga paluap sa among nahisgutan kung pwede ba imo kong mapasaylo sa akong paging tubaguna dili lang una idayon og magtubag kay naay paluap. Nya ang iyahang kuan sa okay ra sir wa may problema na kay kanunay mamigyod nga naminaw sa inyuhang programa. Well, niya tay basahon ani nga kuan kinini ang gikan kang Agnes Kalaw, no? Sister Agnes Kalaw, salamat sa imong pangutana dire, no? O niya kamalani imo malaning gipaabot. Sir, maayong buntag. Kagabi naminaw mi sa inyo. Nagkataon nga niduaw ang among pastor, si Pastor Dario. Okay, salamat kay Sister Agnes. Kini sila Brother Libby, wa man gyud pud na ni di ay nanimba sa ato sa ilahang simbahan. Motong giduaw sila sa ilang pastor, nahitabo lang pud nga oras sa atong programa nakapaminaw gyud ang ilahang pastor, no? Base sa amo ang kumbo-kumbo kaganina. Akong balikan niya, sir, maayong buntag. Kagabi naminaw mi sa inyo, nagkakataon og nga naduaw ang among pastor, si Pastor Dario. Ingon niya, sir, gagmay ra gyud kuno mo og utok kay sa unang panahon wa pa kunoy kalendar. Di mo ka sure nga Sabado ang adlaw nga ikapito. Giingon lang igpapahulay ikapito. Salamat sir, si Agnes Kalaw ni. Okay, dagang salamat Sister Agnes Kalaw, no? Unya akong balikan niya, sir, maayong buntag. Kagabi naminaw mi sa inyo. Nagkataon nga niduaw ang among pastor, si Pastor Dario. Ingon niya, sir, gagmay ra gyud kuno mo og utok kay sa unang panahon wa pa kunoy kalendar. Di mo ka sure nga Sabado ang adlaw nga ikapito. Giingon lang igpapahulay ikapito. Salamat sir, si Agnes Kalaw ni. Okay, daghang kayong salamat Sister Agnes Kalaw. Ug mahitungod niya nang ingnon ta na lang kaha kanana ang speculation o unsaon tani komentaryo sa inyong pastor nga si Pastor Dario nga gagmay ra gyud mi og utok. May tungod ni ana bisan gamay wa gyud mi matandog ni ana. Kay ingnon ta lang magamay o madako ang among pangutok, maura gihapon ang sangkuan. Nagbase ra gihapon ta sa Biblia kay kini nga programa based on the Bible mani. Ug angay tang mahibalo nga ang pagsusi ug ang pag-ila sa kamaturan dili sa pagsinukdanay kung unsa kagamay o kadako ang imong pangutok. So may tungod niya na nga giingon nga sa unang panahon wala pay kalendar busa dili ta ka sure nga ang ikapito Sabado. Okay, ato maning hatagan og pagtagad sa pagkakaron. Diri sa among luyo, no? Diri sa among luyo, akong luyo mo ni sa akong luyo kalendaryo ni. Kung atong tan-awon gyud, makita nimo na ni amantaron buwan naman ta sa Setyembre. Makita nimo nga kung ang kalendaryo mo'y atong susihon. Kalendar ha? Giingon baya na ni Pastor Dario, Sister Agnes nga sa unang panahon wala pa'y kalendaryo. So ari usa ta sa kalendaryo. Ari usa ta sa kalendaryo. Dinhi makita sa akong likod, no?
Kamo diha nga nagtan-aw sa live, makita ninyo dis akong luyo nga naay kalendaryo. Makita nimo nga ang ikapito nga adlaw Sabado maunay gitug-an, maunay gisulti sa kalendaryo nga ang ikapitong adlaw Sabado. O na mo na gitug-an sa kalendaryo. Karon kay ang kalendaryo nagtug-an man nga ang ikapito Sabado, doon na pabay uban nga atong makita nga kabasihan nga nagtug-an pod gihapon nga ang ikapito Sabado. So atong adtuon ang mga dagko nga mga diksyonaryo sa kalibutan, dictionary. Well, kung tan-aw ninyo ang dictionary, ang meaning sa kalendar gitawag nag-counting days or week or months and year. So, pag-ihap na sa mga adlaw ang kahulugan sa pulong kalendar. So, ang kalendaryo nagtug-an nga ang ikapito Sabado. And how come nga moingon si pastor ninyo Dario nga dili sure nga Sabado ang ikapito kaysa unang panahon way kalendaryo? Nga kung atong tanawon ang kalendaryo nato karon nga gigamit nagtug-an nga ang ikapito Sabado. So gawas ta lang sa kalendaryo adto ta sa mga dagko nga mga diksyonaryo sa kalibutan. Kung unsay gitug-an dinhi makita nato sa Webster 7th New Collegiate Dictionary, copyright 1971 by G&C Merriam Company. Ang gihisgutan din ho, Sabat. Tanaw ha? Sabat, the seventh day of the week, observed from Friday evening to Saturday evening as a day of rest and worship by the Jews and some Christians. Ako ni nga atong klaruhon ni kanay mga bata nga naminaw. Ang Sabado o ipapahulay ang ikapitong adlaw sa semana kini pagabantayan gikan sa Biyernes sa gabii hangtod sa Sabado sa gabii ingon nga adlaw sa pagpahulay o pagpahulay o pagsimba sa mga Hudiyo o sa uban pang nga mga Kristohanon. Muni gipasabot sa kananang Webster 7th New Collegiate Dictionary. Muni gipasabot. So kung adto tag kalendaryo, kung arita og mga diksyonaryo, nagkasabot sila nga ang ikapito Sabado. So dugangan pagyud nato usas mga dagko pod nga diksyonaryo sa kalibutan kinini ang Funk and Wagnalls Comprehensive Standard International. Remember ha, International Dictionary Bicentennial Edition sa page 1104. Unsay gisulti Sabbath, the seventh day of the week, appointed in the Decalogue as a day of rest to be observed by the Jews now Saturday. O sa klaro, kung ang kalendaryo o ang mga dagko nga mga diksyonary nagkauyon o nagkasabot sila ngang ikapito Sabado, ang inyong pastor, Sister Agnes, nga si pastor, kanini ang Dario, dili siya makigsabot sa kalendaryo o sa dagko nga mga diksyonaryo sa kalibutan. Ang diksyonaryo o ang kalendaryo nagpamatuod nga ang iadlaw ikapito Sabado. Karon, bahin adto na punta sa kananaang Biblia. Kung ang Biblia makigsinanggun ba, makigsabot ba sa kalendaryo o makigsabot ba sa kinini ang diksyonaryo? Adto ta sa Biblia kung kanang iyang giingon ba nga kuan kananaang wala pa kalendaryo sa unang panahon, dili gid na tinuod. Munang mulabas sinuon nga murabas si Pastor Dario og nakarma. Ang samning nakarma nasumbalikan ba sa iyang gisulti. Kay dili man na tinuod nga sa unang panahon way kalendaryo. Diha na nganuman tan-awa after creation. Sumala sa Henesis kapitulo 1 bersikulo 31 nagingon og nakita sa Dios ang tanang butang nga iyang gibuhat og tan-awa kini maayo kayo, dihay kahaponon og dihay kabuntagon adlaw nga ikaunom.
Timandi nga ang Webster Dictionary nagpasabot nga ang puwod nga kalendar nagpasabot og counting days pag-ihap sa mga adlaw ug dunay igihisgutang ikaunom ka adlaw, so diha nay kalendaryo. Ug sa unang mga panahon nahibaw-an naghisgot og mga bulan ngani ang mga tao sa una nga nangamatay nahibaluan og pilay edad ngano man tungod kay dunay kalendaryo. Pero balikon ko, ang Biblia ba nakipagsang-ayon o nakigkontra sa kalendaryo o sa mga diksyonaryo ang Biblia? Kung atong basahon dinhi sa Job kapitulo 3 versikulo 6, dinhi the Living Bible, akong basahon na unsay gisulti dinhi. May it be blotted off the calendar, never again to be counted among the days of the month of the year. O tanawa, naanay kalendaryo sa unang panahon. Naghisgot ng mga akong basahon, balik. May it be blotted off the calendar, never again to be counted among the days. Naghisgot og mga adlaw of the month of the year. Naghisgot og adlaw, bulan og tuig. Dinigisgutan. Busa gikan sa kalendaryo ngadtos diksyonaryo nganhis Biblia nagkauyon nga dunay kalendaryo, dunay adlaw ikapito, Sabado. Karon, nganong ato magyud na nga pakiglalisan? Pero ang tinuod nga pagkasulti, ang Yawa naninguha og naningkamot nga mapalayo kini diha sa hunahuna og sa kasing-kasing sa tao ang adlaw nga Sabado. Kay gisulti manggod na dinhis Biblia ang Dios gyud nagsulti nga kini mao'y timaan alang sa iyang mga katawhan. Kung ang adlaw Sabado mo'y timaan alang sa iyang mga katawhan, kang kinsa man di ay kanang wa magbantay sa adlaw Sabado, kang kinsa man di ay na sila. Kay ang timaan si Ginoo sa iyang katawhan Sabado. Unya kanang wa nagbantay og Sabado, kay naas Domingo, kang kinsa man di ay na nga katawhan, kay ang katawhan sa Dios, nagkuan man gihatagan yung timaan adlaw nga Sabado. Sa Job kapitulo 12 versikulo Job, Exodo kapitulo 12 versikulo 1, mauni ang gihisgutan dinhi Sister Agnes. Akong basahon na nag-ingod dinhi. Then the Lord said to Moses and Aaron, from now on this month, naghisgot og bulan will be the first and most important month of the Jewish calendar. O diha na may kalendar lagi ang gihisgutan. Unya ingon wa, ay naunsa man in taon ng inyong pastor. Unya moingon pang mga gagmay midiri og utok. Makatawa man ta, Sister Agnes, anang inyong pastor. Karon sa Biblia gisulti giklaro nga ang adlaw nga Sabado ikapito. Karon gisultis Biblia, gisultis diksyonaryo, gisultis kalendaryo, unya ngano nga ato pamangyud na nga pakiglalisan, nga klaro naman na ang mga kamaturan nga gisultis Biblia. Akong balikan kining sa makadaghan na nga nagamit nga mga bersikulo dinhis kahanginan. Kining sa Ezekiel 20:12 nag-ingon ang Ginoo, And I give them the Sabbath, a day of rest every seventh day. Tanawa, ihatag sa Ginoo ipapawlay, ang adlaw sa pawlay, matag adlaw nga ikapito. O unya, wa manggitay lain kapaingnan nga mulabas nga ikapitong adlaw sa baduman kay nahibaw manggitang nga kanang Domingo unang adlaw na. Unya, dinhi mismo ang Dios yun, misugilon, misulti nga gihatag niya ang adlaw ipapahulay, ingon nga kini pahulay, matag adlaw nga ikapito. Unya, gisguta dinhi, as a symbol between them and me. Ingon nga timaan o simbolo taliwala nako og nila. So nagsimbolo ni sa katawhan sa Dios o sa Dios kining adlaw nga Sabado. Unya nag-ingon siya dinhi to remind them that it is I the Lord, aron sa pagpahinumdum kanila nga ako mao ang Dios who sanctifies them, nga nagbalaan kanila that they are truly my people. Pagkatinaw o kanindot yun kayo nga pamation ang gisultis Ginoo
nga ang iyang tinuod nga mga katawhan ang nagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Kung gisulti sa Dios nga ang tinuod nga iyang mga katawhan ang nagbantay sa adlaw igpapahulay, kanang wa magbantay sa adlaw igpapahulay kang kinsa man di ay na nga katawhan. Kay ang gisulti sa Biblia, ang iyang mga katawhan, ang iyang mga alagad ang nagbantay man sa adlaw igpapahulay, ang wa magbantay. Unsa may inyong huna-huna diha. Pamati iragyod ni ang gihisgutan sa Isaiah 56:2 ug 6 kung unsay gisulti dinhi aron ato nga makuha ni gihapon dinhi ang punto. Karon ni kay duna manggoy mga palihis-lihis ba, mga palus ragod, palusot nga rason o katarungan nga iyara na sa mga Hudiyo, iyara na sa Israel, kana manay munay pakpak ang yawa ana kung kana ng mga bahina. Nagisulti dinhi bulahan ang tao. Isaiah 56:2 ug 6. Bulahan ang tao. Tanawa ko no, unsa may inyong pagtanaw o paghuna-huna ninyo sa inyong kaugalingon? Tao mo o dili? Kay dahil man ingon dito ron nas mga Hudiyo, din sa adlaw nga igpapahulay. Ang gisulti bulahan ang nagpadayon nga nagbantay sa adlaw igpapahulay. Ang gisulting bulahan ang nagpadayon ra. Wa totoo ang wa ni bantay, wa nagpadayon. Unya nagingon sa 6, ingon man usab ang mga dumuluo nga nakigtipon sa ilang kaugalingon kang Yuba aron sa pag-alagad kaniya og aron sa paghigugma sa ngalan ni Yuba aron mahimo nga iyang mga alagad. Tanawa, aron nga mahimo nga iyang mga alagad ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlaw nga igpapahulay. Kinsa ang mga alagad sa Dios? Ang tagsa-tagsa nga nagbantay sa adlaw igpapahulay. Kung ang mga nagbantay sa adlaw igpapahulay gisulti sa Biblia nga mga alagad sa Dios, kining wala magbantay sa adlaw igpapahulay kang kinsa man diayni nga mga alagad. Sumala sa 20:12 sa Ezekiel, gisulti sa Dios nga aron mahimong iyang tinuod nga katawhan ang nagbantay sa adlaw igpapahulay. Karon kay ang tinuod nga katawhan sa Dios nagbantay ma sa adlaw igpapahulay, ang wa magbantay sa adlaw igpapahulay kang kinsa kini sila nga katawhan. Mga kaigsunan, dili lisod kayo pangitaon ang pagsabot sa kamatuoran. So kung atong tan-aw dinhi sa today's English version dinhi sa kanana ang gihisgutan sa Herbihanon 4:4 naghisgot dinhi sa sumala ni ining dinhi ining bersikulo sa Hebrews chapter 4 verse 4 and 9. Nag-ingon dinhi for somewhere in the scriptures this is said about the seventh day. God rested on the seventh day from all His work. Tanawa, ang ikapitong adlaw gisgutan dinhi ang Dios mipahulay sa tanan niyang mga buhat. Munang kita pod papahulayon pod sa adlaw ikapito. Tan-awon tanis 9 nagingon, as it is however, as it is however, mo ni gisulti nini, there still remains for God's people a rest like. Tanawa inyo gining tan-awon gid ang gisulti dinhi nga nagsulti dinhi kini ang there still remains for God's people. Nagpabilin pa ni alang sa katawhan sa Dios a rest like God's resting on the seventh day. O wa magyun first day Sunday gyud na. Pero ni klaro ni tinaw nagpabilin kining adlaw ingon nga unsa man gipabilin kini alang sa katawhan sa Dios. Kung ang adlaw nga ikapito, dili unang adlaw kay unang adlaw Domingo magyud na, pero ikapito nagpabilin alang sa katawhan sa Dios. Kung ang adlaw nga ikapito alang sa katawhan sa Dios, kanang unang adlaw nga Domingo kang kinsa man di ay na nga mga katawhan. Nasayod ka ba og kinsay nagsugo nga ipapahulay na ang Domingo? Ang simbahan ra gyud. Mao na mamili mo kay ang gihisgutan sa Biblia, Marcos 7:8 nga matud pa inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios ug unya mao inyong gihawiran ang mga kasuguan ug pagtulunan nga iyas tao. Mao na nga kanang Domingo gipili sa kadaghanan ron ang iyas Ginoo
giunsa man gibiyaan hinuon. Pero si Kristo namulong ng daan sa Mateo 7:21, dili ang tanan magaingon Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Kung duna man sa ato unyay dili mga langit, kana tungod kay wa ta magsunod, wa ta magtuman sa kabubuton sa amahan. Gusto ka ba og langit? Gusto ka ba maluwas? Tuguti nga imong tumanon ang kabubuton sa Dios. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpatinaw, pagpasabot sa tanatinawan ug nakasabot na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So mapadayon ta higala nga tusunahan sa di pa ta mohatag sa tubag ato sa ning basahon no ang kining mga message nga ato nakita sa screen. Okay, niya si Meliod Silasol, good eves kapag laom, unya nag-send siya og nagpadala siya tulo ka kamot nga nag-pray. So thank you kayo Meliod Silasol. Niya po si Brother Jerry na Ilon, nagpadala po siya nga kamot nga nag-pray og ang heart. Thank you kayo. Niya yung mensahe, good evening to all, God bless us all. Niya po si Sister Siring Ripaha Hidukyo. Mayong gabi, Brad John, Brad Libby, mangayo og awit, mingaw ang langit, og mangumusta ko sa taga Kanlimaw, watching from Lapu-Lapu City. Okay, murag di kita maka-play anak karong awit Sister Siring tungod Sa kay Domingos buntag na lana igsuon kay duha ta ka oras dili mo gud ta makapahintulot karon kay 1 hour man ta gamay kay ta og oras. Salamat sa pagsabot. So text lang karong send lang message karong Domingos buntag Sister kay taas-taas tag oras makakagad jud ta sa mga request no. Okay niya po si Pastor Jumar Compuesto. Mayong gabi sa tanan. So mayong gabi diya Pastor. Salamat sa imong pagahin og panahon sa pagtan-aw sa ato nga programa. Okay niya po si Sonex Otsia. Watching mga mentors, God bless sa inyong programa og sa mga naminaw nag-send siya kamot nga nag-pray og heart. Salamat kayo Brother Sonex Otsia. Aniya ato ning tanaw ni apod siya'y adugang tubag na anay kalendaryo bisan sa panahon ni Solomon. Kay doon na siya'y 12 kapunuan sa tibuok Israel og ang matag punuan mag-andam og pagkaon sa hari sulod sa usa ka bulan sa tibuok tuig sumala sa unang hari 4 versikulo 7. Salamat kayo sa contribution Brother Sonex Otsia no, thank you kayo. Niya po si Sister Chari de la Cruz Nogas. Salamat kay Sister Chari. Niya nag-send siya og duha ka kamot usa ka kamot nga nag-pray. Niya nag-send po siya og duha ka mga heart. Salamat kayo Sister Chari. Niya good evening niyo diha no uban si imong tibok family. Tanan nga taga Mabulisad mga silingan natong naminaw ato nga gina-welcome. Niya po si Chel Notario Aragon, nagpadala po siya kamot nga nag-pray. Niya say heart. Niya po niya po yung mensahe Sister Sering Ripaha Hidukyo. Mayong gabi ninyong duha, Brad John, Brad Libby, pwede bang mangayo og awit mingaw ang langit kanang pastor nga nagsulti wala nay kamatuoran kay wala na mubasa sa Bible kolorom na manay gingalan ni Sister Sering katong pastor nga miingon nga mga gagmay kuno tag-utok niapod si Katoliko nang gibutang diri. Brad kinsamay gatukod sa Katoliko. Katoliko ni. Okay. Pangutana man na pwede nag atong tagaag panahon niya.
Kanya niya po si Sister Enday Cobilio, BE mga bro, Libby o bro John. Belated happy birthday di ay sa imong anak no kang Sister Ria, Sister Cobilio. Ako na tong great ganina sis. Gabi si Diarrhea ambot og nakakuan baka siya, nakapaminaw siya pero ako tong gibalik-balik sa pag-great sa iya kagabi sa iyang birthday. Pero nahisgutan man na nimo ron mo ingon lang pud mi dire belated happy birthday Miss Ria Hilig Covelio. Okay, ato ning basahon pod no ni diri sa ato nga cellphone. Ni ay mensahe gikan ni LL, presidente sa association. Good evening elders, kinsay makabiyahe og makahapit ninyo nga naay 4 wells tomorrow or Wednesday from Bugo to San Remigio. Mamalihog ta kog hapit sa backdrop 4 stage sa San Remigio complex. Didto ko ganina dili madala og motor, wala pud koy 4 wells. Salamat sa makatabang. Okay, kinsay mga elders nga naminaw karon nga namalihog ang ato nga association president, kinsa kunoy makabiyahe og makahapit ninyo nga naay 4 wells tomorrow or Wednesday gikan sa Bugo to San Remigio. Kontaka lang si Brother Eljon no, Bugo to San Remigio. Mamalihog siya hapit sa backdrop sa stage sa San Remigio complex. Kay di gyud madala kuno siyang motor. Yun din siya din, salamat sa makatabang. Okay, niya si Sister Chari nag-send og tulo ka mga heart. Niya pod si Elizabeth Mejia, ang aton sister to ani sa Inupakan Liti. Niya pod si Brother Jerry na Elon, nag-send po siya heart. O niya si Jenny Rama Fermin. Niya pod si Mercedita Somalinog sa Mabulini, silingan ni nato. O niya Elpidia Coro, nag-like siya. Si Nikki Somalinog, ni apod nagpadala siya og heart. O niya kino mao ni atong mga nakita din mga higala sa ato nga cellphone. O niya niapay atong basahon. Good evening sa tanang naminaw og ninyo diha Kuya Libby og Brajon. God bless sa tanan gikan kang Sister Philly Disor. Okay, adto ta higalas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Atong gipasalamatan no nga ang pangutanang gipadangat dinhi kay iyaraman tong riiko ang gisulti sa ilang pastor. Unsa to nga pastor Brajon? Pastor sa pastor sa Baptist. Baptist ito, pastor. Pastor Baptist niya. Sorry, Sister Agnes Kalaw nga akong na-mention ang inyong relihiyon pero wala man sad mi mga gisulting di maayo. Gusto lang ma-info si Brother Libig unsay relihiyon. Unya nagkataon lang yun po nga nakabisita lagi sa ila kay wa na man sila manimba sa ilang simbahan nya lagi sa rason sa ilang mga nabatian dinhi sa ato ang programa. Unya as a shepherd amo nang gibisita silang pastor na timing yun po nga ang gidiscuss nato gabi is about Sabbath. Mo to nga dunay komentaryo ang pastor gagmay ra gid tag utok kay dili man nato masiguro nga ang ikapito Sabado kay sa unang panahon wala pay kalendaryo. Okay, ni ay atong basahon mensahe unsay pamatuod nga naamoy authorized nga motudlo sa Word of God. Okay, kana na Katoliko ang gyapon ni. kana kay dili mo pod hasta masad ang mga INC ana moangkon nga sila ra Katoliko ilara. Kanang gipamulong ni Kristo og kining maayong balita may tungod sa gingharian igawali ngadto sa tibuok kalibutan sa pagpamatuod sa tanang kanasuran unya moabot na ang katapusan. Ang Zacarias 8:16 ang tagsa-tagsa mosulti siyang isig katawo sa matuod. Unya ang Isaias 34:16 susihan ninyo gikan sa basahon Jehova. So kining mga bersikulo ha naghatag ni og authorize, naghatag ni og katungod sa tao nga musulti mahitungod sa
pulong sa Dios. Okay, moadto ta sa paghatag og dugang tubag. So ang iyang unahuna nga nasayop ta sa atong pag-ila nga ang Sabado ikapitong adlaw kay hunahuna niya sa sinugdanan walay kalendaryo. Mo ni kalabanan nga atong madunggan nga katarungan nga bisan pa gani ang ilang mga sinulat sa ilang mga scholar nagtudlo ning confirm gani nga ang Saturday or Sabado mao gyud ang adlaw pahulay pero nay uban nga wa tel nakabasa sa ilang mga leader, ilang mga sinulat. Ilang sulat ning confirm na sila wala. Pero tanaw na to, ang kalendaryo gud higala gisgutan ni Brother John kaganiha mao nay pag-counting sa mga adlaw, bulan og mga katuigan. Kay ang Ginoo sa sinugdan gipahiluna niya ang mga butang diha sa kalangitan sama sa adlaw, bulan og mga bituon. Ang pahayag sa balang kasulatan aron kini mahimong signs. Ato ra kong basahon dinhi sa nakasulat sa Henesis kapitulo 1. Henesis kapitulo 1 kanya versikulo 14. And God said, "Let there be lights in the firmament of heaven to divide the day from the night, and let them be for signs and for seasons and for days and for years." So gipahalo na nas Ginoo na ay bulan gibutang diha. Kay gikan sa new moon hangtod sa paglunod 28 na kada usa ka buwan na higala. Muna nga makailatang usa ka buwan tungod sa bulan. Makailata sa adlaw mga higala nga usa na ka tuig tungod kay mulibot kini sa adlaw kunya usa ka libot usa ka tuig. Unya makailata ang Dios po nagtukod og pilimirong simana sa Biblia. First day hangtod sa seventh day. Unya pangutana, way bay kalendaryo sa sinugdanan? Kay kun way kalendaryo sa sinugdanan higala, wala mahibaw-i ang edad ni Adan. Wa mahibaw-i ang edad ni Noe. Wa ta kahibaw kinsay pinakataas og edad nga na-record sa Biblia. Pila ba edad ni Adan? Sumala sa Henesis 5 versikulo 5, nagsulti ang Biblia ang edad ni Adan higala 930, siyam kagatos og 30 katuig. Muna isulti sa Biblia ngaron nahibawaan man og pila edad. Tungod kay naa ay kalendaryo sa una. Pila edad ni Metusela? Nag-ingon ang atong mabasa sa versikulo 27, ang edad ni Metusela 969. Ang edad ni Noe gisgutan sa Henesis 9:29, ang edad ni Noe siyam kagatos og kaliman ka mga adlaw akak tuig sa pa 950. Nganong nahibaw-an man tungod kay nanay kalendaryo sa sinugdanan mga higala. So, wala man tayo panahon sa di pahingpit a puso na itong tulamanon ni ang atong temisong. Mga higala, nag-ampol kita, dalagpanan o magkagagahong na Diyos, dagang salamat sa kalampusan sa